Takabud. Kanan to ko kay kumangat pamangkin. Luay naman sa atin, pero naman binuangan. Binuangan. Sige lagi. Natay mong garnibi oh. Sumangi. Hi guys, majong hapon, dadi ekonomi man ni hapon da. Di puso dia, kinanglan hugton ko nila mo duha ni giyan ni. Naway suwa, puro ra puso. Nga ni kita gan dito mo gikan to. Same na niyo. Sila litro siguro. Litro na lang tama ba? Oo. Basta sila litro. Ikaw te. Ay, nasa resibo. Sila litro? Na. Ano bawal kami ni Saday? Hindi ko ganun. Ano sa matik te? Napili na kong panyo mo. Kami nga Manila, no? Ikaw na gimingaw kas Manila. Eh, maralisan ko po. Putra punta mo ni ka, no? Mga gawas bahala. Sila mga vlogger na, gumuko na. Di na pwede mo itong public. Daga na yan. Char. Mana yung naka... Friendly kayo ito, no? Bago pa na mo sa gawan, dahil kayo nga dito. Ulo, ta dito, iki. Uban to, iki brad snap tino. Snap. Taka, panawat di man inyo, ha? Doon sa man mo. Ay, kaya magpuasa ka, mag-praise ka. Excited na kayo da. Ayun lang ito. Taka na sila pang clean nila ha daw. Ang tagiya, nagilom-ilom ragani. Ibog ko plastic ito din. Igabot na tayo mo, mailan gitong dako kay kakao. Isda din, ha? Panga. Panga. Abi kung kuhan, magbaka ba na? Hala. Kayo. Problema pa siya gina. Hala kulanga. Sabi ka, insurance siya. No. Hindi kay wow, kay bisag asa, wa kay wow. Dumutok na si John Burst man ako. Ano may flash na ito? Numulo sa... sa mula. Mag-vlog sa muli flash. Ulo kayo. Ganana na ba siya? Hi guys, namisuri tas ni flash. Ang bayan mo. Naganoan ang cellphone ni flash siya nun. Nakalimutan na to sa order. Nanawa pa? Nawa pa. Grabe team order, kada klase na ha. Ang nangaway ka talagang klase naman. Mama. O nawa. Nawa, nana. Mo rin, kinadugasan kay na dito lang. Nawa na ito. Nawa? Nawa lagi. Maulawan mo tani ma. Nawa lagi. Dagan. Ang puso ha, order ha. Ilaw pa man eh. Salamat sa Mura gibutan nagsustir. o kanya-kanya Yung naman. ragon. Guys, manihapon sa mi guys. Kaya nagamo ang kuan order niya po na. Nasgiyan no, excited nasgiyan manihapon no. Tagay. Manihapon tanin siya guys. Manihapon ta mi guys. Sumana may panihapon. Muli na. Wala, wajud mi kahurot oh. Mana mo mahurot. Namong Wala order. ini mong giduhang good. Hi guys, sumana may panihapon. Kaya padung na mi uli. Guys, madyong gabi ninyong tanan. Ako na po ni si Jinbers. Welcome to our channel. Diyan humana may panihapon. Tuminangaon sa barbecuehan. Diyan gahang vlog ni ha. Raratong kamubot kay panilaging na-excited na taba. Na sobra na excited na magka banding-banding tang managsuon. Para nang lingawa ako naka bantay nga agad ang video gamay ra gahang na save na video kay na link ako sige tanaw-tanaw dito sa SMC side kay ara man ka view mo to nga ara nang lipadan ja karon guys nami sa Ayo Ayo Hotel sa Guadalupe
Nya duha ka gabi pamidani sa Miyerkules misa buntag manguli. Kay basig sunod sa semana mularga na pud ko padung sa Bohol. Nya guys, kay murag ka ng kapoy naman kay kapikos ka ng biyahe na maganihan. Nya makita-kita na lang pud ta ugma puhon. Nya good night ninyong tanan guys. Kita-kita na lang pud ta ugma sa buntag. A few moments later. So, medyo buntag guys. Madong may dagtoy sa ati kay mga pikunumi. Magkuha kami gininit. Magkuha kami gininit darin ja. Adto rami sa kwarto ni Ate Flor. Padung mida na mo sa ka guys sa dari. Pinaman dari kwarto ni ate sa taas. Good morning. Ay, nangira nang ini. Good morning. Guys, malamig pangapi. Dari busy sila sa cellphone. Diyan tantad mula ko kuno kay mahaw. Busy pa sila cellphone di ay jahay. Ang ilang mga pormo. Tubo ng mga simot sa dutut cellphone. Tawagan na Junjun guys. Huwag ay tao dana, huwag mo biyahe ka. Huli naman po mi ugma. Buntag mo sa jud tati ugma. Hey guys, namidaris gawas guys ngay padung mi manglakaw. Mahaw kuno mi. Sa ati ga-vlog na sa ati oh. Lakaw-lakaw kuno mi dari. Morning guys. Padung mi mahaw kuno mi. Baktas-baktas mi dari sa Guadalupe. Si Junjun na mo itong gitawagan ganiha sa Diyos siya na mata kinamisbisa ang mga buwak. Baklay-baklay sa kabuntagon. Ang gibaklay nag mga kabjaw guys. Nagitulong ati, dana ko namin si baba mga un. Kat-kat media si babaw. Baintik. 20 na kay kasi di mahurot gabi, wala to mahurot at 20 ka buko. Tiramisu. Ha? Ding guys, nalika ron sa Lumis Moyong. Nari ko na may mamahaw. Kaya lang puso ko. Yung brother. Ini pauna na ha kay pick up na. Sige yan dito sa tingsi. 130 gusto. Ano na lang ako yun. Tanin nyo guys, nangan sa amin, kasi lagi ito to may ating ninday. Diyan na po may daring tulo ni ate Flor ni Im-Im. Diyan mangangan sa amin guys. Diyan manitagin siya guys na. Ani lang mo guys, sa Domingo yung lami ng ilang yung dire. Lami ilang yung guys. Saba. Basin ganan mo mga on nga rin lang mo. Guys, sikanahan mo diri guys, so itong ang i-vlog das ni Agi guys. Itong nasunugan na ito, lamig sa sila kaso. Yami kayo ilang yung. Hari-hari lang mo sa Doming's Ngoyong. Kay tagay atas likod gwapa.
kuan guys, 7-Eleven. Kaya nagipalit si Kian nasud. Napadong na po may manguli dito sa muang gistihan. A few moments later. Unsa ni guys? Hotdog. Unsa ni? Kuan plato dai ramay. Ni plato dito. Meron. Naligi. Unsa na? Unsa na? Unsa na ko man kaila? Dalag niya ligi taga uliti. Si imo Sara naman kay untay nimo. Suman. Chocolate ba na? Mangga na ang hatag na po. Na guys, mangga. Wow. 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 Kulang sa gamay oh. Wow. Kuwang rang rubili. Hindi na siya. Ganang Isa ni. Kurang pa ko kita ani. Sa ilamin. Lami. Gusto mo kung nga mangga. Iwaan na kay mga ano ta. Lamig eh. Kangi na ko ha. Lamig ba? Murag familiar ang lahat ha. Ma'am ko na mo kanan sa unas gamay pa ka katong gasahan ka ni Julie nga nurse nga tagaliti. Dali wag na bege. Kay. Anong nalagtubig kay ko ang ma. Ano naman sa ate oh. Ay na Guys, agbahin sa galak. Ako na lang may kaon. Di mo ko mukha kabud. Kanan to ko kay kuwangan pa mag. Ano naman sa ate pero naman binuangan. Sige lagi. Sabay mo garni biyo. Ah, sumangi. Hilak na sa ate ron. Natripan dyan kang gayante. Ah, lamig ka dyan no. Kuwang pa. Pero siya nga sungugon. Huwag natos bay, diyang papa, pirmin niyang sungugon. Sungugon Di pirmin. mo kumukun marubi. Muna lang na. Kaya nagwit tao. Manangig ka ba? Kaya pwede mo yung tubig. Tapos yung gidala 6 liters yung galon. Pwede mo ako. Ah, na sa atin, naghilam na sa atin, initik na ni mo. Nagpalayo man nakikuwangan. Muriatik yung skincare. Yung skincare muriatik. Kano na nang imo? Ha? Ikaw na yung nabilin, nagamunurot na. Napay doon ha. Mamarubin na. Nangaon mi dari guys dia guys. So man nga pilit nga nay gipalamanan ug mangga na tino. Jarang lambi ah. Digirihan mo ko kaon. Gisungog ni Gian ni Jang mamarubi nga gikuwangan kuno. Kay ngaraman na mo tong sa kadako ba, arang kadako. Arang kadako mi putod. Yan na pay nabilin. Duha. Nagisungog ni Gian si ate nga gikuwangan kuno. Kapag kaos ka. Wala, baso yan mga nagtubig ay kani di sudli o. Pwede mang gudna. Kaya pa yung nasa ko mga kalbaso. Hala mo po. Ay, mo gusto ka ba? Salo din mo din. Arang kaway uwaw maning bata di man ni mauwaw. Ito taklo ba ni? Ay mga ko ni tubig kare ko ni jang Sudlandia. Taklob. Arang kaway uwaw. Kaingon pala gugaw. Takloban man agud. Arang kaway uwaw gi. Kau. Oh. Nako na. Kajut sa. Ay sagud. Magkawas ko na sila te. Muni yung paliton mahal ni. Sa ubos libre ra. Tay may nagabuitaw.